Cebu City Mayor Nestor Archival mo pa-imbestigar sa na-viral nga video kalabot sa pagdakop sa usa ka water vendor dinha sa May Plaza, Sugbo. Mato ni Archival samtang gibase sa ordinansa ang pagdakop nila apan di sab kini angayang gamitan og manghinobrang kusog. I-review na nimo din ha, Mayor. Review palihog sab ang atoang vending ordinance. Doon na ba'y katungod ang probe para i-confiscate ang tinda sa mga ambulant vendors nga makalapas sa vending ordinance? Angay ng pilion din ha. Number 1. Una, doon na ba'y existing ordinance ang Cebu City nga i-confiscate ang tinda sa ambulant vendors kung makalapas sa vending ordinance? Number 2. Kinsay authorized nga mo confiscate sa tinda sa mga ambulant vendors? O importante ka na. Ang probe authorized ba ni? I-review ko na palihog be. Pa-review si mo hang mga abogado din ha, Mayor ha? Basin og mapiskan hinuon ka na. Ikaw ra ba ni daog ka sa Cebu City og sagad sa feedback na nimo tungod kay makamasa kayos ni Nestor